Hi guys, padulong din mi sa among kuan o farm. Padulong mi sa farm. Ah! Maglaag mi, maglaag. Kay mo tan-aw kuno mi tubig. Dong. Hi dong. Magkuan mi, magtan-aw mi tubig kay way tubig diri sa amo ang lugar. Tan-aw mi sapa. Awag gihapon. Sak nga ana wag gyapon. Oo. Adto mi sa sapa. Kay manginhas mi sa sapa, manginhas. Manguhamig suso. Anong danali aling ba iki? Manguhamig suso sa sapa. Hala, ma. Kasabot ang ma. Kasabot ang iro nga manglaag kaso niuban sila. Mao. Ay, dili na sa mo. Bibo, grabe ka bibo sa mga iro. Oh. Naparamang mga mata sa po. Magarayat pa talaga. Luoy lagi kasi. Nabiyaan ang mga kauban. Oh. Biyaan ang mga kauban. Oh, sama ng iro mo. Hulatan si Edward. Usag dahil na kay mukuan man na. Age ang mga kuan badyaw kay manguag suso. Ay, usag dahil lang. Palo nga mga kemparasyon. Papalungan naman kay magano ka nilulumang. Lagi oh. Manguhamig suso guys sa kuan sapa. Adto mi sa sapa. Mo na kung kauban manguhag mga suso oh. Namora pong mga suso. Mga siksi kayo ang manguhag suso. Panabang. Manguhamig suso. So, vlogger. Uy. Oh, nonon. Hindi ko na po ma. Ada plastik ra. Mo. Kisa man tumbo ila agit tapos.